Dismayado si Senador Erwin Tulfo human nga pakyas nga naretipikahan sa Senado ang AICS Bill or ang Assistance to Individuals in Crisis Situation. Punto ni Tulfo nga dili niya masabtan kung nganong kinahanglan pa og dugang pagtuon ang maong bill human nga midumili matud pa sa pagpirma ang pipila ka mga kongresista tungod sa probisyon nga ibawal ang mga pagtambong sa politiko sa paghatag og ayuda, partikularmente sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Diniyahang punto nga dili kwarta man sa politiko ang ipanghatag nga ayuda. Ato ang minamahayag ni Senador Erwin Tulfo. Ayaw pong pirmahan at gusto po nilang nakikiusap po na pag-aralan pang mabuti ang ilang probisyon ng nasabing panukalang batas. Partikular po ang Section 17 kung saan nakasaad po doon na bawal po ang politiko mamigay ng ayuda lalo na po ng DSWD. Pag-aralan daw po nila doon. Hindi ko po maintindihan kung ano pa pong pag-aaralan pa. Samtang hinaut sa mga senador nga magbago pa ang kahuna-huna sa mga kongresista ug dili unahon ang kaugalingong interes, inayunahon ang kayuhan sa katawhang Pilipino.